Hello mga kakyot, maayong gabi o maayong adlaw sa uban nga naglantaw. Ato lang hisgutan ang kining kabahin sa atong mga kaigsuonan nga Iglesia ni Cristo. Atong mga igsuon. Ang atong mga kaigsuonan nga Iglesia ni Cristo sumala sa ilahang doktrina. Wala nila giila nga si Cristo Dios. Sa tibuok kalibutan, pipila ka nasod ang nagila ni Cristo nga Dios. Even dia sa balaang kasulatan ang Satanas nga nitintal ni Kristo gani niila nga siya Dios. Diha pod sa Hebreo 1:8 ang Dios Ama mitawag gani kang Kristo og Dios. Unya si Jesus nga gitintal sa yawa atong panahona sa iyang pagtintal ni ana pagani siya nga pahawa sa tanas, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So kinsa man tong nga Ginoo o Dios nga gipasabot ni Kristo? Wala lain siya. Ngano man? Siya raman ang gitintal, wala may lain ang tao atong panahon sa pagtintal, pinaagi sa kabitin. Niingon siya, pahawa sa tanas, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya adto puta sa Aramaic Bible, New Testament, plain English. Nag-ingon diha sa John chapter 10 verse 7, verse 9 and verse 14. Klaro gi kaayo nga niingon si Kristo, I am the living God. Naa po dito sa verse 9, I am the living God. Giusob po niya dito sa verse 14, I am the living God. So karon, klaro kaayo nga sa doktrina sa itong mga kaigsunan nga INC. Ako kining gibuhat tungod kay nakasunod man gud ko sa ilahang YouTube channel, sa INC YouTube channel. Grabe man gud nila ang pangatake sa atong simbahan nga Katoliko. Muna kini ako dili man ni matawag og balos kundi aduna na po koy komento. Tungod ni ana even si Kristo nitawag sa iyang kagulingon or niangkon sa isang kagulingon nga siya Dios. Ilahang gipakabakakon si Kristo. Niingon paganit siya diha sa Lucas 4 versikulo 9 hangtod 12 sa dihang gitintal sa sayawa. Pahawa sa tanas, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Diha sa Hebreo 1:8 ang Dios Ama mitawag ni Kristo og Dios. Sa akong balikon diha sa Aramaic New Testament plain English Bible, John chapter 10 verse 7, 9, 14. Ingon si Kristo, I am the living God. Ilahang gipakabakakon si Kristo sa ilahang doktrina.